Usa ka ipo-ipo ang mitumaw sa Cagayan de Oro City atol sa kusog nga ulan kagahapon. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yastek gikahikurat sa mga residente sa Barangay Kugman ang ipo-ipo dihang ilaha kining nakita tunga sa kadagatan samtang mipahimangno ang pag-asa sa epekto sa La Nina kinihuman nga pipila ka mga lugar sa Cagayan de Oro City ang gibaha. Atol sa kusog nga ulan nga sinati sa Cagayan de Oro City, kalit matod pa nga mitumaw ang usa ka ipo-ipo dapit sa kadagatan sa Barangay Kugman nga gikalisang sa mga residente. Sumala sa uploader nga milungtad sa pipila ka mga minuto ang maong ipo-ipo ug taod-taod nahanaw rasab kini. Walay nadanyos atol sa hitabo. Samtang pipila ka lugar sa syudad ang gibaha tungod sa ulan nga milungtad gikan hapon hangtod gabii. Usa sa mga grabing naapektuhan ang mga residente sa Barangay 26. Gani nag-ihay na lang sila og diskarte sa pagbanwas sa mga lapok nga hatod sa tubig baha. Turisya sa mga gamit, magsigiran tag mga floor mat, sigiran mig ilis og floor mat, mag floor wax. Wala gyud kay alas 3 naman minahuman. Nya karon sugod na pod. Kada baha mao gyud among kaimtang diri among problema. Dalalapok, mga sagbot kay nabuyo man residente nga di kabalo magunahuna ba nga ang ilang tang sagbot sila untay magtapo ko nung tanila daw sila mo nakuha. Pati ang barangay hall nalunupan, busa wala usa giablihan ang opisina karon. Nanawagan sab sila ngadto sa mga residente nga bisan pa man nabahaan sila, subayon gihapon ang minimum health standard batok COVID-19. Among gi-cater gitanan ang naa dito. In fact, naamang gani nangatulog na. Nangatulog na kay dili na kadlaw na di pagyapon sila kasulod. Sigun sa pag-asa nga ang nasinating kusog nga ulan tungod sa La Nina nga padayong nakaapekto karon sa nasod. Base sab sa ilang forecast, posible pa kining mulungtad hangtod sa first quarter sa tuig 2021. Posible nga aduna kitay above normal rainfall sa ato ang October, November, December nga season karong tuiga. Usa ko ang mga potential adverse effects niini, lakip niini ang mga pagbaha o mga pagdahili sa yuta, most especially sa ato mga vulnerable areas. Text sumala pa sa pag-asa nga lauman pa ang mga sunod-sunod nga pag-ulan ug gani nagpahimangno sab sila sa publiko labi na katong mga nagpuyo sa mga low-lying areas nga magbantay sa mga posibleng baha o di ba kaha landslide nga mahitabo tungod sa kusog nga ulan. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.